halitosis, in layman's term bad breath or baho ug bakbak. Bisag unsa pa ito itawag ni ana kana nga condition, kuan gina siya degrading, humiliating, depressing, makawala og self-esteem, makawala og self-confidence, makapadevelop og inferiority complex o uban pa, no? So psychologically dili siya pleasant, no? Maot gid siya. Mao kaya itong hisgut-hisgutan karon. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So ang atong hisgut-hisgutan karon may tungod sa ako ang true story. This is a true confession sa ako ang kinabuhi, no? I was once had halitosis. Ngayon kog I was once because nabuntog naman ako na siya karon, no? So nagsugod ang ako ang problema 5 years old ko. 5 years old wala pa ko'y buot ni anak. Pero nakahibalo ako ni anak nga doon na ko'y halitosis because kani ako mga igagaw kana bitaw mingunog bad breath man ka. Ko nga, unsay bad breath ka? Wala pa po ko kasabot o unsa na siya. Wala pa po ko mag-eskwela. So, mingon sila nga, baho imong ba? Kung mao ba, inon ko nga pag-toothbrush dito. Pagod ka mag-toothbrush. So, mag-toothbrush ko. Inana, no? Pagbalik na ko, mo istorya ko, hala, mao man lang gihapon. So, hingtugan sila sa akong mama ug papa nga, kung na gina si Inday ka ng bad breath. So, gisimot sa akong papa nga akong baba, baho gyud siya, no? And then, hangtod nga mingon sila nga kasab-an ko kanunay nga mag-toothbrush dito. Di dagway ka mag-toothbrush mao na, no? Inaana, which is kanang humiliating, and then it hurts. Sakit ba ya? Sakitan ko magpalandong ana karon looking back, no? Dayon wala sila, di sila kabalo mo empathize. Dili sila kahibalo mag-compassionate sa mga tao nga naay condition nga ingon ni anak. Hangtod nga na-develop din ako ng inferior ko, no? Hindi ko murag i-isolate na ko akong kagalingon gikan nila. So wala nang akong psychological kuan na kaayo kanang apiki na, no? So hangtod nga nag-elementary ko, high school, diha na mi daghan na gyud ang moingon ako nga bad breath lagi na siya. Dayon makadungog gyud ko kanang mingon unsa po na siya dili mag-toothbrush. Gawan po na dili kibalo magkuan nang iyang kuan inano dagang mga bla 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 bla, no? So ingon ana dayon kun moduol gani ko nila mingon sila nga uy hawa lang diri kay igang kaayo crowded na kaayo kanang sibog didto kay kuan, pero in reality dili sila ganahan ako mo istorya ko tungod kay dun ako'y halitosis, no? So dili ni ako made up, tinuod ni. This is a true confession, this is a true story. Of course, doon ay mga tao nga compassionate nga mingon sa high school nako or college mingon pagpalit og mouthwash then i-gargle kay makawala man na siya og bad breath, then toothbrush po din ana mag-floss dagan na silang mga kuan ako gipang suggest, no? So akong gisunod ang ilang mga tambag pero to no avail. Kami samot man lang hinuon ang ako ang halitosis because kana diyang mga mouthwash, toothpaste, doon na po sila chemical bitapon nga ibutang isagol aron ma-check ang halitosis or ma-conceal. Unya kay whatever diri dagway sa akong mouth ang problema, mo samot, no? So wala pud to hangtod nga na-develop na ko nga mag-anak ko. Mag-istorya ko, mag-anak ko then di ba sampungan ako og paypay or bond paper or papel akong baron dili sila makabaho sa ako ang halitosis, no? Which mingon ang uban nga nganong manampong mag-istorya then naapoy mo uban nga mingon nga bad breath mo na siya inaana yun mo na nga ako na ditong giagwanta dahil hangtod nga nakabasa ko kay being a librarian daghan gyud kong mga kana bitong accessible nako ang mga reading materials, malibro naman, magazine nga that has something to do with health, no? Hangtod nga tanang mga health magazines ug libro ako ginanghut dun og basa kanang labi nag magdiskuto og halitosis, pero dili kay ko aminado sa mga articles tungod kay ngano ang ilang gikuan dito nga cause og halitosis kanang GERD, kanang acid reflux, kanang mga hyperacidity, ulcer or mga sinusitis, mga adenoid inana na tingali in some cases tingali tinuod pero dili gyud ingon og pareha ning ako kagrabe, no?
Tungod kay ngano kon acid reflux, ang acid kuno musaka sa taas, mo ipon sa saliva, mo produce og foul breath, no? So mao kanang naa siya ko tingali, pero dili ko mo sang-ayon because daghan kay kog mga kaila nga dunay gastroesophageal reflux disease, dunay ulcer, dunay hyperacidity, dunay adenoid, dunay sinusitis, dunay mga throat problem, pero dili mga bad breath. Dili mga bad breath akong usbon, no? Unya, alain pa pod, sa ako ang kaso, sa 5 years old ko, paingon sa 49 years old ko, wala ko'y acid reflux. Unya nga nung bad breath ko. Wala ko'y hyperacidity, wala pa ko'y GERD, wala pa ko tanan. Pero bad breath na ko. So, ang akong conclusion, dili na siya mooy cause sa halitosis, no? And so, one day, I was praying, in Lord, nagrant ko dito sa Ginoo, to be honest, akong giina ng Ginoo. Unsa ba ni Lord? Nganong natawo ko ning kalibutan na PWD pa ko, dili kay ko kaklaro. Dayon doon ako'y tinnitus, doon na pagyud ko'y equilibrium, dili balanse. Dayon kimpi pagyud ko, dayon bad breath pa ko. Wala na gyud something positive sa akong kinabuhi, Lord. Puro na lang gyud negative. Mura na ko kamatsunon anang imalain bitaw ko inaana. No, muna akong ranting dito sa Ginoo. Tabangi ko, Lord, unsa ni mauna siya. Mutoy akong prayer niya, no? Sa dili pa di ay agi ato nga reason kamingon sila nga daot og ngipon, gihurot na kong paibot ang akong ngipon. To be honest, bisag walay sala akong ngipon, akong gipahurot og ibot. Kay mingon sila nga agi na sa ngipon mga daot mga nang gihurot din ako. Kuan ako karon kaning full denture, no? Kasayam sa akong mga ngipon nga dili di ay lately unsa ni ulahin na realize na ko nga dili di akong ngipon, no? So what's done is done, so it cannot be undone. Mo na to. Dayon hangtod nga mo tay akong prayer, nagbasa-basa ko sa mga old files sa magazine, kinailaluman gyud akong gialungkay tanan nga dunay halitosis nga article, gihurot na kog basa. Doon ako'y nakitaan nga article, I'm sorry nalimot jud ko sa magazine tungod kay ako man kung gi-consider kanang ako ang halitosis sa una nga itong nga bahin sa akong kinabuhi, dark side of me, nga di ko ganahan maghuna-una, di ko ganahan nga mag keep on remembering kay murag wala na mo mangani nga sa kadugan na nako diri sa YouTube karon ra ko nakagama ani nga vlog kaning bahin sa halitosis kay di ko ganahan maghisgot, no? Kay dako kay ni siya impact nako psychologically, murag gyud ko ambot lang, no? So mo padayon kita. Ang akong nabasa sa article, murag medyo nahayag-hayag na akong nawong. Kaya ang akong nabasa dito, usa sa cause niya ng halitosis, naa sa to ang mouth. Sa mouth. Dili po tingali tanang tawo, pero naagid na kuno sa uban. Wala pa ko ato kasusi. So, mauto siya nga, ang explanation, dunay at the base sa atong tang ug kanimo itang pananglitan diri ari nga side na ay mga crevices, diri pod na ay mga crevices or cavities. Ang explanation, masudlan to siya og mga food particles, kanang magkaon bitaw ta, masudlan to siya food particles dito, dili madala og rinse, dili madala brushing, so dito nagsitol to siya, nabilin ang mga food particles dito sa ilalom diha sa ato ang base sa tang, ang kanabang punuan gid sa tang, no? Naa diha. Dayon masudlan to siya mo na to food particle, dayon ma-deposit to siya dito after a few hours, mag-decay tungod sa bacteria nga mi-invade, no? Doon ay bacteria nga mo invade pod kanang bacteria sa atong baba. So
mao na siya nga murag makuan pud to siya, mawala ra pod. Pero pag mukaon na pod, mukaon again mo deposit na pud to didto dayon ma-decay, mo invade ang bakterya, mo baho muna nga dili gyud mawala ang halitosis. And so sa nakabasa na ko ato, iko ang mauba inaana na wala lang to. Miraculously, surprisingly, usa ka adlaw ana naka-feel ko og dunay hingulpot ba sa akong dila. Dunay hingulpot nga ko nga, uy, unsa man ni? Di akong gikuha nya. Na-feel na nako nga baho ang akong baba, no. Akong gikuha. Wa na lang ganin ako simuta because kay balo ko nga baho. Baho gid siya asin baho sa akong giana nako, giitsa nako. Nya kani gani akong duha ka fingers nga kani akong thumb ganing ako ang index finger, baho din siya. So nanghunaw ko, nag-rinse ko akong gigargle, no, to nani anak. Sa wala pa to, sa pagana to, akong basa na pod ang ilaang explanation dito nga after eating mag-brush sa teeth, dayon sa back, sa tongue, sa front nga tongue, i-apil og brush ang katong mga cavities, katong mga crevices, no? I-apil siya og sweep, muna murag silhigon sa toothbrush aron mawala ang mga food particle nga na-deposit dito, nga nabilin, nga wala matulod. So pagbasa nako, hing flash og balik katong mga ako bang nahikapan, akong gilabay dayon diha na pod, hingulpot na pod, ako na pong gikuha. The same story, baho gid kaayo. So ako na yung na-confirm nga murag diri jud gikan sa akong mouth. So akong gikuot ang ako ang baba. Akong gi-explore tanan ana, no. Nakahikap ko og crevices dire dool gid sa akong dila. Kanang base, kana yung mouth sa tongue, no. Di ana siya naa dinhi ani. Daghan din akong gipang-ana, daghan kay food particles nga gagmay mga baho, no. So ang explanation, ipa-brush to siya, appeal, sweep, no? Murag i-sweep, isilid. Dayon, muna dayon to, what I did, ako tong gibuhat anang pag, after eating, nag-brush ko, dayon akong gikuha, inanay. Akong gitawag ang mga suod diha sa opisina, kay anha raman may magkananan. Akong gitawagin ko, kumusta ang ako ang condition ang akong bad breath pa ko. Then ingon sila nga, dili na, wala mi na bahuan. Yung kubitaw sultihi ko tinuod, if you love me, if you care for me, be brutally frank with me. Kung unsa ana din sila nga, wala na gyud, di mi mamakak nimo, wala na, nawala na, no. So mo tuntuan siya gyud sa manimo, iko gibasa na nila tong article po nga, hala, tuod do, basin o ginana tinuod niya akong gikuan na amang gyud. Then I do not know naa ba pud ila or wala. Then mo ingon man sila nga wala sa ila. So tingali murag few individual ra ang duna ato, pero sa akong bahin mao to siya nahitabo, nawala na gyud ang kuan, nawala na gyud ang ako ang halitosis, no, hangtod karon, no, gani. Pero kana akong pagkaana maana jud ko ana katungod kay na-custom ko, pero makuan man ko nga ay wala na. So hinay-hinay po nga nawala na siya, no. Then so kada ato doon na ko self confidence, doon na ko inana ba dili na ko, wala na ko ma-depress ana, wala na ko ma-stress, wala na ko totally mura ko na usob, no. Mura dili na ko ni anang katong mag-araan ang murag shy, no. Dayon mo kadto nga nahitabo, dayon mao to siya. Doon na po dito nakabutang sa ubos unsaon pag-ilakon, doon na batay halitosis o dili. So ako lang pong i-share ninyo, no, nga kanini bitaw siya, kanini the back of our wrist, kuani siya, tila ni siya mura og i-leak ba nato, pero ito bata kanang bata magana-ana bitaw na. So i-leak na siya, naman na siya sa saliva, let it dry, no, let it dry. And then after a few seconds
sniff na siya, i-sniff. So, doon na siya baho, meaning doon na tayo halitosis. Pero kung wala po, no? So, we have to thank God for that nga, inana nga, wala na po, no? So, muna siya pag-ila. And then, doon naman gani, uban diha, na may uban nga, di manggod po all the time nga, kuha na tong breath na manggod, depende sa gikaon, gani, nalimot di ay ko, hingad to ko doktor nga, dok, doon ali ko halitosis, nga naman ni, ang iyang tubag, ay normal ra na, kay ugon sa itong kanon, mukuan man yun ng baho, ana, para ng durian, kung magkauntang durian, mukuan gina siya, pero, saglit ra po, di po di ngun uguan, yun, di ko, di manggod kay kaning ako, amura manggod kuan siya, ay kuan ra na, kanang, pagkuan lang toothbrush, inana ra bitaw ang reason, niya, mura lahi ra yun, oy, dayon, mutong to, balikan na to, mutoy ako nabasa, so, after ato, wala nagyug ko ma-feel nga doon ako'y halitosis, no? Gani, ayun gina kong brush. Ayun gina kong brush, ang back sa tang, ang front, ang ngipon ako, tanan, ana. Wala nagyud na karon, no? Gani, sa kanang sige kong pangutana, pulaan na lang po tingali ni sila na akong tubag, kami ngusag, wala na lagi. Kung nga bitaw, wala lagi. Dayon na kung gaman ini nga vlog, akong gitawag, akong duha ka suod pud kaayo ko napakoy bad breath mingon sila nga nawala na so nalipay kay ko kay mo gitoy nakawala kato ako nabasa sa magazine, no? So ako ning gi-share because basin pud ay og dunay makaagi ani akong vlog nga mo poy giantos or dunay moy mga relatives igsuon cousins nga dunay poy halitosis kay sa ako ang research 1 out of 4 people dunay halitosis. 1 out of 4. Unya sa tibok population sa tibok kalibutan dunay 50 to 68% nga nag-antos og halitosis, no? So dili ra pud kay akura. So basin og dunay makalabay na akong video nya mo unay dunay mga problema nga inana i-share pud sa uban, no, nga nag-antos ana nga condition because dili gyud lalim, no? So, kung doon na po mo'y kuan sa throat, problema, kanang ininit nga tubig, butangag asin, i-gargle, tsada po na siya, nga solusyon para makonceal ang bad breath, no? So, mas maayos ito nga i-explore ang baba, kung wala ba yung mga crevices, no? Moto siya yung solusyon, ayuhon yun o toothbrush, no? So, I hope doon na mo'y na kuha nga information, ani akong vlog karon. Ako ning gituya because ako nang gingon I want to be true, I want to be authentic in this platform, no? So mao kadto, this is not made up, true story gyud ni, no? So mao na siya, mao lang toy akong sharing ni ini nga episode may tungod sa halitosis, layman's term bad breath or baho o bakbak, no? Dili na siya agi sa GERD or acid reflux. Kaysa ako nang giingon na ako anak wala pa pud koy GERD, wala pa pud koy acid reflux, no? So although tingali sa uban instances na pero kuan ra murag temporary, no? So mo na lang to. Salamat kayo nga inyo kung giagwanta og paminaw. Salamat jud kaayo. Have a good and healthy day everyone. This channel LB Amor Cares is not a doormat. It is a door where the blessings and the presence of God can come in. Bye everyone o hangtod sa sunod. Love you all guys. Be happy. Choose life.